And of course, aside ni ana, maayo pod kaunon ang isda, ilabi na para pangbatok sa cancer. Kay kani manggong omega-3 fatty acids nga naa sa isda, makalikay or maoy mo control sa pagdaghan sa cancer, sama sa breast cancer, ovary cancer, prostate cancer, naa po day mouth cancer sa atong baba, o cancer pod sa ato ang tilaok. O malikaya na siya basta mukaon ta og isda. And of course, usa pa nga sakit ang malikayan ni ini kung makauntang isda. Apil ni ana ang sakit sa kasing-kasing ug ang diabetes. Matud pa sa American Heart Association, ang pagkaon og isda tulo ka higayon sa usa ka semana makakunhod sa sakit sa kasing-kasing, pagbara sa ugat ug ang taas nga kolesterol. Ang isda intended gid siya para sa kasing-kasing. Para nga kanang ma-healthy ang ato ang heart. Mas makontrol man gud daw sa isda ang blood sugar, ilabi na sa mga diabetic. So instead nga mukaon ka og fats or tambok sa baboy, mas better ang imong i-replace tambok sa isda, sama sa sardinas, mackerel, tilapia og salmon. Napa bangus apil pud na siya.